for today's video mga idol, kay magtrabaho na sila. Tot usara man ni kamuk gloves, meda. Daog na noy. Ilar ba?
Ano, daog na. Ang kanina lang, kaya di makuha. Kuha mo eh. Ano ba? Piti-piti nga agi ba? Awan, naligo na rin eh. Patong aircon rin. Ligo na mga gani ini, pabrisan mo yun. Ay. Hindi tayo mahimo ni, di kundi brisan na lang yun sad. Ang bris. Aray. Mauni. Mauni. Mauni, mauni. Potlan dari gamay ni nasod ning animal. Siro-siro man. Siro-siro. Siro smat. Siro tas mata nih, beraha nih.
Biskot. Aso no? Kabaga basag tintal oy. Bati na ay. Ligon na daan ya, bisan pa sus. Pikas-pikas. Nita sa kung hiling masin, no?
Agay. Kasi may ground eh, bagak kintal yung natawag na ala. Baga mga mong pintal. Asob ya. Wala na, daog na ni. Wala ni. Okay na ni.